mga kasimbahanan ni Pastor Aaron Wallace, mga kaigsuonan, may hapon kanatong tanan, dili na ko ma-mention ang tanan, diha sa Brother Antonio Hipiga diha sa Sampaw. Kanunay po ni sila nga kuan mamati sa tuwa nga programa. Okay, salamat kayo no unya sa pagpadayon atong pamatian ng ato ang team song. Caca lagi Sila ang napili sa akong kamahal.
Okay, so no, daghang salamat sa mensahe sa awit. Nagpinumdum sa mata ko sa kanato nga ang barometro sa kaluwasan mao ang pagtuman sa kasuguan mga kaigsuonan. Nagwalay si bisan kinsa ngini nga mga relihiyon nga maka-claim niini only ang Seventh-day Adventist tungod kay maulang ang nagtuboy sa kasuguan mga kaigsuonan. Okay, dunay reaksyon nga atong padayonon nga gitubag nato natong unang Domingo mga kaigsuonan. So usa sa mga reaksyon dinhi iyahang gikuha ang Amos 3:1 ngadto sa 2. Mga Israel raman ang giila ni Ginoong Jehova sa tanan nga mga kabanayan sa yuta, bro. So ang mga hintil dili jud maila kung wala sila masumpay sa iyaha nga pinili nga mga katawhan. Okay, tinuod na siya no, dili maila kung dili siya masumpay. So ato sang kitaon karon, tun-an nato kining pulong Israel kung unsa ang kahulugan ini. Ikaduha, wala jud mo'y kaluwasan kung hintil raman kay wa man mo makaila sa Dios. Mabasa na sa unang Tesalonica 4 versikulo 5, kawang lang inyong paningkamot anak bro, naara man na sa Israel ang kaluwasan. Okay, Jeremias 3 versikulo 23. O kinahanglan man jud nga masumpay ang katawhan sa Dios. Roma 11 versikulo 17 para makaambit sa ilahang gamot. Katambok sa kahoy nga olibo, kay oliba man ang text dire nga ihalas ihalas man ta. Okay mo ni siya. Okay, ato siyang tun-an mga kaigsuonan kining pormero nga reaksyon. Gikutlo niya ang Amos 3:1 og 2. Ang Israel raman ang giila ni Ginoong Jehova sa tanan nga kabanayan sa yuta. Okay, ato siyang kitaon ha. Sumala pa sa Amos 3 1 og 2. Pamatia kini nga mga pulong nga ginapamulong ni Jehova batok kaninyo o mga anak sa Israel. Batok sa tibuok ng mga banay nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto. Kamo lamang ang akong giila sa tanan nga mga kabanayan sa yuta. Busa pagaduawon ko kamo tungod sa tanan ninyo nga mga kasalanan. Pusta dinhi pagaduawon ko kamo tungod sa tanan ninyo nga mga kasalanan. Buot ipasabot, bisan pa ka og gi-recognize mga kaigsuonan sa panahon nga makasala ka, dili siya pwede nga dili ka pagahukman. Ang pulong pagaduawon nagkalugan kana siya og paghukom. Okay. Unsa may kahulugan sa pulong Israel mga kaigsuonan? Kung moingon ta nga ang kaluwasan to ara sa Israel, nagkapoy-kapoy lang tag wali diri sa radyo. O atong kauban karon si Brother Redin gikan pa ni siya sa bunga, biyahe nga rin nya layo-layo kay tanan. Unya og ang kaluwasan to ara sa Israel, kung gusto ta og kaluwasan mga kaigsuonan, di manglayas tang tanan padulong sa Israel, kay tuwa man di ay siya sa Israel ang kaluwasan. Unya sayang kaayo ang ato ang pagsimba-simba dinhi. Okay, ato siyang kitaon ang kahulugan sa pulong Israel. Apan sa dili pa mga kaigsuonan, ang Biblia mga kaigsuonan sumala pa sa Genesis 14 versikulo 13 nga diin ang unang tao nga gitawag og Hebrewhanon mao kana si Abraham. Og si Abraham sumala pa sa Isaias 41 versikulo 8. Basahan lang ninyo dinha sa Biblia ninyo aron masabtan ninyo mga kaigsuonan. Okay, maayong pag view si Cha nag-view karon gikan sa iglesia sa bunga. Okay Cha, salamat kaayo no. Ato siyang kitaon mga kaigsuonan, gitawag kana siya og abyan kini si Abraham. Makita sa Isaias 41 bersikulo 8. Isaias 41 bersikulo 8. Kung gusto mo makakita sa amo adire, i-type lang ninyo ang Hilna Masibag account sa ko ang misis. Kay iyahan akong gigamit kay hinay ang signal sa ako ang mga kaigsuonan sa ato ang Facebook live karon. Unya pwede mo makatik sa ako ang number 0926-125-4656. Okay. Akong balikon, Isaias 41 bersikulo 8 si Abraham gitawag kini siya og abyan sa Dios. Santiago 2 bersikulo 23 si Abraham gitawag kini siya og higala sa Dios mga kaigsuonan. Sunod, kini si Abraham kaliwat kini siya ni Sem ang kamagulangan nga anak ni Noe og ngadto kang Jacob nga diin si Jacob mao ang apo ni Abraham mga kaigsuonan tungod kay kini si Isaac mao kini siya ang tatay ni Jacob. Tama ba? So kini si Jacob apo ni siya ni Abraham
gihatag ngadto sa Dios ang espirituhanon nga ngalan nga Israel. Okay, espirituhanon ngalan nga Israel, dili nasudnon nga ngalan mga kaigsuonan. Ang punto sa reaksyon, ang kaluwasan tuara sa Israel. Ang kahulugan sa pulong Israel, espirituhanon nga ngalan, dili nasudnon nga ngalan. Okay, unsa may gisgutan nga na, sumala pa sa Genesis 34 versikulo 9 mga kaigsuonan. Atong basahon, ingon siya, sa paghiuli ni Jacob gikan sa Mesopotamia, ang Dios nagpakita kaniya pag-usab og gipanalanginan siya aniya si Jacob. 10. Mingon ang Dios kaniya, Jacob, ang imong ngalan sukad karon tawgon kana og Israel. Unsa ang kahulugan sa pulong Jacob? Israel, espirituhanon nga ngalan. Og ang pulong Israel sumala sa Galatia 6 versikulo 16, nagkahulugan kana og katawhan sa Dios mga kaigsuonan. Mao ni sa dinhi ang gipasabot sa Dios, gihatag sa Dios ngadto sa kang Jacob ang usa ka espirituhanon nga ngalan. Buot ipasabot, nagkahulugan kana ang Israel og katawhan sa Dios mga kaigsuonan. Nan kay nagkahulugan man siya og katawhan sa Dios, nagpasabot nga ang kaluwasan wala gipasukad sa citizenship, wala gipasukad sa pagpuyo sa usa ka nasod, kundi gipasukad dinha sa kabubuton sa Dios mga kaigsuonan. Sabtan nato, pananglitan karon ang mga nasod nga nagpuyo lapas sa Israel. Dili man ni Israel ning atong gipuy-an dinhi sa nabal ni atas Pilipinas. Nagpasabot ba nga wa tay mga kaluwasan dinhi? Tungod kay tuar man sa Israel, akong balikon, ang sistema sa kaluwasan mga kaigsuonan wala gipasukad sa citizenship. Kay ang imong pagka-Pilipino karon, bisan pa og mupuyo ka didto sa Israel, dili mahitabo nga mahimo kang Israelites mga kaigsuonan. Bisan pa og mukaon ta og daghang bugas, magpabilin og magpabilin gud dinha ang imuhang pagka-Pinoy tungod kay gipanganak ka nga Pilipino mga kaigsuonan. Akong balikon ang pulong Israel, nagkahulugan ka na siya og espirituhanon nga ngalan og nagkahulugan ka na og katawhan sa Dios. Sumala pa sa Galatia 6 versikulo 16 mga kaigsuonan. Okay, karon ang giilan ni Ginoong Jehova sa tanang kabanayan sa yuta maulaman ang Israel. Ang mga hintil dili wala maila kay wala man sila masumpay. Okay, atong kitaon, dunay mga hintil sa unang panahon, kita mga hintil man punta, nagtuman sa kabubuton sa Dios. Doon na po'y mga hintil nga wala magtuman o kung nagsupak sa kabubuton sa Dios. Kining grupo sa hintil o sa Hudiyo, ang Hudiyo, doon na po'y mga Hudiyo nga nagtuman sa kabubuton sa Dios o doon na po'y mga Hudiyo nga wala magtuman sa kabubuton sa Dios. Nagpasabot nga kini siya nagakahalo. Apan unsa man ang giistorya dinhi, sumala pa sa Roma 15 versikulo 10, mahitungod sa mga hintil. Ingon sa dire, og miingon pagyud ang kasulatan, paglipay kamong mga dili Hudiyo. Dili Hudiyo sa ato pa hintil, uban sa pinili nga katawhan sa Dios. Unsa siya? Kung pinili man ang Hudiyo mga kaigsuonan, pinili pod ang mga hintil kay kini siya wala siya dinha gibase sa citizenship. Ang pagpakamatay ni Ginoong Hesus dito sa Kalbaryo sa krus, kundili tanan nga mga rasa sa tao apil ni sa iyahang kamatayon mga kaigsuonan. Gali ang kamatayon ni Ginoong Hesus gikan sa unang panahon og hangtod sa walay katapusan. Mao na siya ang gilapdon, ang pangsyon mga kaigsuonan sa kamatayon ni Ginoong Hesus. Sunod diha sa bersikulo 18 atong kitaon, ingon sa dire, dili ako mangahas sa pagsulti ni bisan unsa gawas lamang sa mahimo ni Kristo. Maayong balita Biblia ni siya. Ingon siya dinhi, mahimo ni Kristo pinaagi kanako aron paggiya sa mga dili Hudiyo, bot pasabot hintil, sa pagsunod sa Dios. Unsa kuno? Pagsunod sa Dios. Unsa man ang pagsunod sa Dios? Dili na literal nga magsunod-sunod ta kay ang Dios tuan naman sa langit, kundi gipasukad dinha sa kabubuton mga kaigsuonan. Pagsunod sa Dios pinaagi sa pulong og buhat. Mao bitaw na nga ang ato mga kaigsuonan, atong ginatuboy dinhi ang pulong og buhat.
Kung magtuo ta ngadto kang Ginoong Hesus, kinahanglan motuman ta sa iyahang kabalaoran tungod kay diha sa pagtuman sa imuhang pagtuman nimo sa kabalaoran, muna siya ang resulta o ebidensya sa imong pagtuo mga kaigsuonan. Okay, nakuha na nato. Okay, ang Exodo 3 versikulo 17, usa sa mga timaan nga diin ikaw nadugtong nasumpay ngadto sa Dios mahitungod sa adlaw nga igpapahulay mga kaigsuonan. Ezekiel 20 versikulo 21, ang timailhan usab nga nahimo kang nadugtong, kinahanglan nga magbantay ka sa iyahang mga tulumanon. Magbantay ka sa iyahang mga tulumanon. O ang Salmo 40 versikulo 8, kinahanglan pod nga imong bantayan ang iyahang kabubuton. O sa may istorya din ha, Salmo 40 versikulo 8, nagakalipay ako o Diyos sa pagbuhat sa imong kabubuton. Nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Ang imong kasuguan ania sa ako nga kasing-kasing. O kini siya nga kasuguan mga kaigsuonan, gisulat usab kini dinha sa Jeremias 31 versikulo 34, 31 versikulo 5, nga diin gisulat usab dinha sa atong tagsa-tagsa ka kasing-kasing mga kaigsuonan. Okay, unsa pa ang mahimong madugtong nato ngadto sa Dios nga mahimutang ma-recognize sa Dios mga kaigsuonan? Sumala pa sa Salmo 1 versikulo 1, gisgutan nga bulahan ang tao nga wala magalakaw sa tambag sa mga daotan ni magatindog sa mga dalan sa mga makasala mga kaigsuonan. Mao ni siya ang usa sa pag-recognize nga nahimo kang nadugtong kung ato siyang kitaon siya dinhi mga kaigsuonan, gituboy ang sugo. Dili buot ipasabot niya nga nahimo kang Israelitas, nga imo kang o kung gi-recognize ka nga anak sa Dios, kay bisan pang kapila ka nga nahimong Israelitas o bisan pa kapila ka nga nagpuyo dito sa Israel, kung pabilin kang nagasupak-supak sa kabubuton sa Dios, mahimong dili o dili ka madugtong mga kaigsuonan. Sunod, ingon sa bersikulo 2, atong kitaon kung unsa ang gituboy dinhi. Kundili anaa sa kasuguan, Salmo 1 bersikulo 2, kundili anaa sa kasuguan ni Jehova ang iyang kalipay, mao na nga mutuman ta sa kasuguan, anaa ta sa kalipay, dili ta magsigig ingon nga gitapos na ni Ginoong Hesus ang kasuguan dito sa Kalbaryo sa krus. Tinuod na sila nga gitapos, pero ang gitapos kadtong ceremonial law mga kaigsuonan, mga halad-halad. Kay ang Mateo 5:17, wala si Ginoong Hesus mianhi aron sa pagbungkag sa kasuguan kundi sa pagtuman niini. Okay, mao na siya ang sitwasyon karon. Ingon sa dinhi, apan kining mga butangang gisugo ko kanila nga nag-ingon, patalinghugi ang ako ang tingog. Unsa man ni siya? Kabubuton kasuguan ni Ginoong Jehova. Og ako mahimo nga inyong Dios. Unsa kuno? Ako mahimong inyong Dios. Og kamo mahimong akong katawhan. Og managlakaw kamo sa tanan nga mga dalan nga gisugo ko kaninyo aron kamo magamalipayon. Sumala pa sa Jeremias 7 versikulo 23 mga kaigsuonan. Mao ni siya ang atong pag-identify nga mahimutang nga nakunik ngadto sa Dios mga kaigsuonan. Mahimutang ginaisip akong balikon, dili pinaagis sa citizenship nga gi-recognize ta mga kaigsuonan. Mupuyo ta sa Israel, dili mga kaigsuonan, kundi diha sa pagtuman sa iyahang kabubuton. Kay kung atong nuntan ni siyang argumento nga ang kaluwasan to ara sa Israel mga kaigsuonan, ang mga nasod nga lapas sa Israel nagpasabot ba nga wala ni sila'y kaluwasan? Nan kay wa may kaluwasan, sayang lang ning atong kuan nganhi. Ang ato ang pagwali-wali, dili na ta manimba. Kita ara ba na ang yawa nga wa nay kaluwasan, close provision bisan pag-unsaon niya. Di ba ang yawa dili na siya moampo ngadto sa Dios, dili na mo tawag sa Dios. Unsa pa may gamit kung atong nuntan ni siya mga kaigsuonan nga argumento nga wala na tay kaluwasan dinhi? Mag-classmate ang yawa mga kaigsuonan, lipay kayo ang yawa kay nganuman
Israel na ay ang maluwas, akong balikon, espirituhanon na nga ngalan. Nagkahulugan kana og katawhan sa Dios, sumala pa sa 6:16 diha sa Galacia, mga kaigsuonan og ato siyang napamatud-an ang Roma 15 bersikulo 18, 10 bersikulo 15 bersikulo 10 sa Roma, ang hintil pinili usab sa Dios, ikaw ako kita nga namati karon. Mga hintil ta mga kaigsuonan. Apan nahimo tang katawhan sa Dios pinaagi sa pagsunod sa iyahang kabubuton mga kaigsuonan. Okay, akong number, kung doon na mo yung reaction ang contribution, 0926-125-4656. Ihatag ko kamo kang Brother Redin. Okay, maayong hapon sa atong tanan mga kaigsuonan o sa tanan nga naghimo sa pagpaminaw sa mga kaigsuonan mga kanunay nagasunod niini nga programa dinhi sa radyo sa matag 1:30 hangtod sa 3:00. Daghang salamat no nga kamo kanunay nagasunod niini nga atong programa may tungod sa mga bililhong butang nga gikan sa balaan nga kasulatan. Sa dili pa ta magpadayon mga higalag mga igsoon, ako na nga timbayahon ang atong igsoon diha sa bunga nga nagsaulog sa iya nga adlaw na tawhan bisan og dili nga maabot ang signal diha apan do naman ta karoy Facebook live og nang hinaot mi nga kamo naglantaw usab. Ako nga gi-greet og happy birthday si brother Jason Mendoza. Happy birthday og ang Dios sa magapanalangin kanimo og sa imo nga tibuok nga pamilya. Imo usab sa ila ni brother Giovanni nga tuas Manila karon. Siguro ila ni matan-aw kining live may hapon sa inyo diha ni brother Henry o naghinaot mi nga naamo sa maayo nga pagbiyahe. Imo usab sa tikulang diha sa Iglesias Bunga brother Nelson may hapon diha. O padayon ta mga kaigsuonan sa nasugdan ni brother Bibil nga ngatong punto nga pagakuhaon dinhi mga higalag mga igsoon mahitungod ni ining ang kaluwasan daw didto ra sa Israel. So mo ni ang atong hatagan og pagtagad tungod kay ang maong texter nagahisgot siya nga kung dili kuno ta masumpay diha sa tinuod nga olibo dili ta makabaton sa kaluwasan mga igsoonan. Unang-una mga higalag mga igsoon, kitang tanan nga mituo og midawat kang Kristo nahimo gyud ta nga kasumpay og kabahin sa kaluwasan diha sa gipanguluhan ni Kristo, ingon nga si Kristo mao ang tinubdan sa kaluwasan. Nganuman kay dinhi sa Buhat kapitulo 10 bersikulo 34 ug 35 mao ni ang iyahang gisgutan nga ato nga mabasa sa Biblia mga higala. Nagingon siya dinhi og unya si Pedro sa pagbungat sa iyang baba miingon sa pagkatinuod na ilako nga ang Dios wala di ay pinalabi sa mga tao. O tan-awan ninyo mga higalag mga igsoon, si Pedro nagsulti og siya nakaila og nakasabot porke na lang og wa mo makaila diha og wa pud mo makasabot nga si Pedro gihatagan og mensahe sa Ginoo nga ang mudawat kang Kristo dawaton sa Ginoo. Naging dinhi sa bersikulo 35 hinunoang sa matag usa ka nasod iyang pagahimutan ang bisan kinsa nga mga kahadlok kaniya og magabuhat sa matarong. So dinhi giklaro mga kigsuonan ni Apostol Pedro nga walay pinalabi ang Ginoo, siya nagadawat sa matag nasod kansan mga tawo nagabuhat og matarong. So dinhi palanggay daan mga kigsuonan ug mga higala ato nang masayran o atong mahibawan nga bisag asa ka karon nagpuyo, bisag wala ka sa Israel, kumo kay nagtuo ka unya ni dawat ka kang Kristo ingon nga imo nga manluluwas, nahimo ka magigsuonan nga makaambit sa kaluwasan. Gani ang gisulti ni Juan dinhi sa atong mabasa dinhi sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16 ato maning memoryado nga mga bersikulo. Nagingon siya dinhi, kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya
dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Klaro din makigsunan nga ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kung dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. So kamo diha nga naminaw, kami diri nga nagsulti, do naman tay pagtuo ngadto kang Kristo, posible mga kigsuonan, do na tay dakong kahigayunan sa pagdawat o pag-angkon ni anang kaluwasan nga adto lang unta sa Israel apan tungod sa atong pagtuo mga higala nahimo nga makaambit usab kita sa kaluwasan. Gani sa dugang pa nga pagpamahayag dinhi sa Biblia ato nga makita dinhi ang pahayag ni Apostol Pablo mga kigsuonan niya ato nga basahon ni mga higalag mga igsuon o inyo po ning pagatiman-an tungod kay ang ato nga texter nagasulti mangyod og mo iyang pagtuo nga ang kaluwasan didto lang sa Israel. Tan-awan ninyo og paminawa kining unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 4 nag-ingon ninyo, buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao og mahibalo sa kamatuoran. Klaro kaayo nga gisulti ni Apostol Pablo nga buot sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Dili lang kay ang Israel, ang tanang tao mga higala, gimensyon ni Apostol Pablo nga maluwas og mao kini kabubuton sa Dios nga maluwas ang tanang tao. Bersikulo 5, kay may usa lamang ka Dios ug usa lamang nga naghiusa sa Dios og sa mga tao, siya mao ang tao nga si Kristo Jesus. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron sa paglukat sa tanang tao. O din hinausab sa bersikulo 5, gitugyan niya ang iyang kaugalingon alang sa paglukat sa tanang tao. Atong hinumduman mga kigsuonan nga ang Israel nahimong gipamutol sila sumala pa sa Roma kapitulo 11 nga gipamutol sila makigsuonan tungod sa ilang paglapas diha sa mga kasuguan sa Dios. Busa nahimong bahandianon ang mga hintil tungod kay gisumpay sila sa tinuod nga kahoy nga olibo mga kigsuonan, nasumpay sa sanga sa kahoy nga olibo tungod kay ang Israel nga naglapas nakita man sa Ginoo nga bisag dili ka Israelihinon tungod kay ikaw nagaalagad ug nagtuman sa kabubuton sa Dios, nahimo ka nga makaambit sa kaluwasan ug gidawat kas Ginoo mga kigsuonan. Dinhi sa kini bersikulo 7 nag-ingon, mao kini ang hinungdan nga gipadala ako nga apostol og magtutudlo ngadto sa mga dili Hudiyo aron sa pagsangyaw sa mensahe sa pagtuo og kamatuoran og wala ako magbakak. So kining apostol Pablo nga nagsangyaw sa mensahe ngadto sa mga dili Hudiyo, pasabot ngadto sa mga hintil, wala gyud magbakak. Ug nya nagsulti siya sa bersikulo 4 nga ang tanang tao maoy kabubuton sa Dios nga maluwas. Nan kini si Apostol Pablo nga wala magbakak nga gusto sa Dios ang tanang tao maluwas. Siguro mga higalag mga igsuon kamura siguro ang nagbakak dinha tungod kay claiman mo og naghukom nga wala milabot sa kaluwasan kay adto lang sa Israel. Samtang si Apostol Pablo klaro nga nagpamahayag nga siya wala magbakak ug siya na nagtudlo og nagmensahe ngadto sa mga hintil nga buot sa Dios nga ang tanang tao makabaton sa kaluwasan. Mao ni nga pamahayag makigsunan nga angay nato nga pag hinumduman ug angay nato nga hatagan og pagtagad nga kitang tanan makigsuonan gihigugmas Ginoo ug unya kitang tanan dunay kahigayunan sa pagadawat sa kaluwasan. Ngano man nga dunay mga tao mga igalag mga igsuon nga dili makabaton og dili makaangkon sa kaluwasan. Ngano nga buot sa Dios nga ang tanang tao maluwas apan dunay mga tao nga dili maluwas. Unsay gisulti sa Biblia mga kigsuonan kung imong tan-awon kining ikaduha nga Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon dinhi mga kigsuonan, ang buot sa Dios sumala pa sa unang Timoteo 2:4, ang buot sa Dios ang tanang tao maluwas apan ngano man nga dunay mga tao nga dili maluwas mga kigsuonan. Paminawan ninyo ni ang kaduhang Tesalonika kapitulo 2 bersikulo 10 nag-ingon, gamito niya ang tanang paagi aron malimbungan ang laglagonon, pagalaglagon sila kay wala man nila dawata o higmaa ang kamatuoran.
kon gibuhat pa nila kini maluwas unta sila. Unsay giingon ni Apostol Pablo? Ngano nga dunay pagalaglagon og dili maluwas kay wala nila higugmaa ug wala dawata ang kamatuoran aron unta sila mga luwas. Mga igsuog, mga higala, niini nga takna sa kahaponon ay inyong nadungog og nabati ang mga pulong sa Ginoo nga kung ato lamang nga dawaton ang kamatuoran og kining kamatuoran mao kini ang kasuguan mga kaigsuonan nga gisulti ni Salmista David diha sa Salmo 119 bersikulo 142 nga ang kamatuoran mao ang kasuguan. Busa kung ato kini nga dawaton og walay usa nga atong isalikway, magagiya kini kanato sa paghatod kang Kristo nga mao'y mohatag kanato sa ato nga kaluwasan. Dinhilang ko una kutob ay hatag tamo kang Brother Winnie. Okay, salamat kayo Brother Eden. Nini nga bahin mga kaigsunan, no, sa dili pa ko mopadayon akong timbayaon ang mga kaigsunan nato nga sakop sa distrito ni Pastor Jacob Suarez, no, dinhi sa Southern Biliran District. Thank you kayo sa tanan nga naga-support nining maong programa o sa mga kaigsunan nga naa sa Maanda, Biliran, Bakhaw, sa Katmon, sa Bigaa, sa Kuan, Libtong, Bunot o sa Nislagan. Nini nga bahin mga igsuon atong ipadayon ang pag-atuon nga matud pa sa atong gihisgutan karon, no, giunahan og sulti ni Brother Bebel si kaduhas Brother Eden nga nagahisgot mahitungod nga ang Israel lang adunay kaluwasan unya kung dili ta madugtong dito dili gyud ta makabaton niini. Kung imong basahon ang Biblia mga igsuon, wala gyud mo conclusion sa pag-ingon nga ang Israel ra dunay kaluwasan, no? Og wala pud moingon ang Biblia nga sa Israel nato makaplagan ang kaluwasan. Wala. Ang gipasabot dinhi sa bersikulo nga gihatag sa atong higala kining Amos kapitulo 3 bersikulo 1 ug 2. Kung imo ning ayuhon pagbasa mga kaigsunan, atong gihisgutan ni atong miaging Domingo nga kinahanglan sabto nimo ang context, no? Context unsa man ang context? Ang meaning sa context kung imong tan-awon sa inyong mga dictionary, nagpasabot ka na ang meaning niini just before and after sa iyang passage nga imong masabtan. Mo na nga duna tay gitawag nga kuan kini bang pagtuon hermeneutiko aron atong masabtan kung unsay gisulti dinhi. Giingon dinhi ako usbon pagbasa ang Amos 3:1 ug 2. Pamatia kining pulong nga gipamulong ni Hiyuba batok kaninyo o mga anak sa Israel. Batok sa tibok banay. Moyon nga batok sa tibok banay, murag na suko na kay batok man ang gigamit, no? Batok nga pulong ang gigamit. Nga gikuha ko gikan sa yuta sa Ehipto nga nagaingon, kamo lamang ang akong giila sa tanang kabanayan sa yuta. Moyon nga batok mga kaigsunan, ang Dios nanudya sa Israel tungod sa nahitabong pagsimba nila sa mga Diyos-Diyos niining maong sitwasyon. Sa gisulti sa 3:1 ug 2. Wala magpasabot kini nga bersikulo nga naglitok nga giila ko kamo sa tanang kabanayan sa yuta unya dihala sa inyong kaluwasan. Bersikulo 1 kung imong basahon kay 1 ug 2 man ang gihatag sa atong concern karon, nagahisgot kini batok si Hiyuba sa Israel. Buot ipasamot nanudya siya tungod kay kining Israel mga kaigsuonan nagampo og ning simbaban sila sa mga Diyos-Diyos. Kung inyong mahinumduman ang ilang kasaysayan bisan pa dito sa bukid sa tiilan sa Sinai, nagbuhat na sila Diyos-Diyos nga baka. Karon mungarita sa ikaduha mga kaigsuonan nga bersikulo, ato nang nasabtan ha, ang context sa Amos kapitulo 3, 1 ug 2, wala nagtudlo nga ang kaluwasan alang lang sa Israel kay pinili sila nga katawhan sa tibuok naong sayuta, kundili gisudyaan sila sa Dios ni inis pag-ingon ang namulong ang Ginoo, batok kaninyo o anak sa Israel, no? Bisan pagkamoy akong pinili apan makigbatok ang Dios tungod kay nganuman
nagsupak man sila sa balaod sa Dios. Ikaduha, Jeremias kapitulo 3 bersikulo 23, no? Gihatag nga teksto sa atong concern nga mag titext diri, no? Nagaingon, sapagkat tinuod kawang lamang ang kaluwasan nga gitukod gikan sa mga bungtod, ang kagubot sa ibabaw sa kabukiran sa pagkatinuod kang hiyuba nga atong Dios. Tanawa ha ang context, kang hiyuba nga atong Dios anaa ang kaluwasan sa Israel. Kang kinsa ang kaluwasan? Kang hiyuba nga atong Dios nakasalalay ang kaluwasan sa Israel. Dili nato balihon, no, gibali man gud pagsabot sa atong atig paminaw mga kaygalaan nga ang kaluwasan alang lang sa Israel. Wala man diri mo ingon. Miingon man dinhi sa maong bersikulos King James Version nga Bisaya, kang hiyuba nga atong Dios anaa ang kaluwasan sa Israel. Mabasa nato na mga kaigsunan, tin-aw kaayo. No, wala mo ingon nga ang kaluwasan gikan alang lang sa Israel, kundili ang kaluwasan gikan kang hiyubang atong Dios ana ang kaluwasan sa Israel. So, kini bang atong pagbasa usahay sa Biblia mga kaigsunan? Dili nato ipaturapak, no? Unya makabasa ta nga muhaom sa atong pagtuo, nya dili diay maulawan ka sa mga nagatuon sa balaang kasulatan. Sa di patang padayon mga kaigsunan, atong itimbaya ang atong mga nagabyo sila Brother Josue Uchia, si Brother Libby Claves, si Janice Raman, no? Matod pa niya dinhi atong basahon mga kaigsunan, ni do na may message nagaingon diri, tinuod yun kung sa Israel lang ang kasuguan sila ray maluwas, luoy kaayo ta, wala gayoy kaluwasan kung mauna, no? Watching from diin siya nagkuan Saudi, no? Salamat kayo Sister Janice Raman, no? Nini nga bahin mga kaigsunan, atong tan-awon ang kinatibuk ang bahin sa Bible. Hinumdumi ninyo mga membro sa atong mga kahigalaan nga naa sa denominasyon nga Iglesia sa Dios, no? Ayaw ninyo i-distort ang mga bersikulo sa Biblia, kay from Genesis to Revelation wala kagoy mabasa diha nga ang kaluwasan gikan sa Israel, no? Wa kay mabasa kundili ang kaluwasan, no, sa Israel naani nakasalalay kang hiyuba or naani nakasalalay sa Dios, no? Ayaw pag-ingon nga ang kaluwasan na makuha sa Israel, dili na mao, no? Dili na mao mga kaigsunan, ang kaluwasan makuha nato gikan sa Dios. Ganin nagibasa ni Brother Riden ang Juan 3 bersikulo 16, no? Tungod kay gihigugma sa Dios ang tibuok nga kalibutan sa pagkaagi nga gipadala niya ang iyang bugtong anak, no? Nga ang mutuo kaniya maluwas mga kaigsunan. Kung imong tan-awon ang Biblia, gipamahayag sa bag-ong tugon mga igsuon sa Tito 2 bersikulo 11 nga ang kaluwasan alang sa tanang tao, dili lang sa Israel. Nganong nakakonclude man si Apostol Pablo diha sa iyang pagsulat ngadto kang Tito nga ang kaluwasan alang sa tanang tao, tungod sa sitwasyon mga kaigsuonan diin si Ginoong Hesukristo nagpakamatay didto sa cross, nga kining mga hintil nga walay Dios sa una, no, gibalik-balik na ni natong basa. Mingon pa sa Episodos bersikulo 12, kaniadto na himulag kamo kang Kristo, kay mga langyaw man kamo og dili kamo sakop sa katawhang pinili sa Dios. Tanawa, ang Israel pinili nga katawhan sa Dios, pero wala mo ingon nga diha sa Israel makuha nato ang kaluwasan. Asa? Sa kang hiyuba or sa Dios ang kaluwasan o kang Kristo ang kaluwasan. Sumalas buhat 4 bersikulo 12 mga kaigsunan. Kay diha sa silong sa langit walay laing kaluwasan, walay ngalan nga makadala kanato sa kaluwasan gawas kang Ginoong Hesukristo. Juan 14 bersikulo 6, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Kang Kristo, dili ta moingon nga ang kaluwasan naa sa Israel, no? Wala diha sa Israel ang kaluwasan, igsoon naa sa Dios.
Mao nay sakto nga panghuna-huna sa pagtuon sa Biblia. Unsa to ang mga hintel? Sumalas episode 2 bersikulo 12, mga walay Dios, no, mo nay giingon mga kaigsuonan, nagkinabuhi kamo nining kalibutan nga walay paglaom ug walay Dios. Mao ni ang mga hintil sa unang panahon mga igsuon, diin ang Dios nagpili pa sa Israel. Apan sa dihang mianhi si Kristo, miingon sa bersikulo 13, apan karon nahiusa na kamo kang Kristo Hesus, kamo nga kaniadto layo sa Dios, karon nahiduol na pinaagi sa dugo ni Kristo. Oy, magpasalamat ta mga kaigsuonan. No? Kinsay atong pasalamatan? Ang Israel ba? Dili, kundili ang Dios. Ang Israel mga kaigsuonan, una nga pinili sa Dios, og diha sa ila, no? Diha sa ilang kabanayan mataw si Ginoong Hesukristo sa linya ni David, no? Sa linya ni David. Gani tungod sa pagpangga sa Dios sa ato mga kaigsuonan, kita nga mga hintil gihatagan niya og apostol, no? Lahi tong 12 ka apostol. Ika-13 na ni si Pablo, no? Roma 11 bersikulo 13, si Pablo gipadala sa Dios ingon nga apostoles sa mga hintil, no? Wala mo ingon nga gipadala siya, ingon nga apostoles gihapon ngadto sa mga Hudyo, no? Kay ang gibilin nga apostoles sa mga Hudyo walay lain si Pedro ra, Galacia 2 bersikulo 8. Mauna siya mga kaigsuonan. Og kini siya kung imong tan-awon ang Roma kapitulo 3 bersikulo 29, nagaingon ang Biblia mga kaigsuonan, no? Roma kapitulo 3 bersikulo 29, o Dios ba lamang sa mga Hudyo ang Dios? Dili ba Dios man usab siya sa mga hintel? Oo, sa mga hintel. Busa ang kaluwasan mga kaigsunan naa sa Dios, wala sa Israel, no? Kay ang Israel wasunon ra pud na sama sa ato. Mauna siya mga kaigsuonan nga matud pa usab sa usa sa teksto nga gipadala niya sa Roma kapitulo 11 bersikulo 17, mahitungod sa pagkadugtong sa kahoy olibo, gitubag na ni Apostol Juan dinhi sa Juan 15 bersikulo 5 mga kaigsuonan. Miingon pa siya, ako mao ang tanom sa paras, kinsay niingon ako si Kristo, kamo mao ang sanga, kinsa maning kamo? Ang mga hintil ni nga mituo kang Kristo mga kaigsuonan, sumalas 1:1 bersikulo 12. No? Kamo mao ang sanga, ang magpabilin kanako, kung kinsa ang magpabilin ako mao siya nga magapamungag daghan, kay gawas kanako wala gayud kamoy mahimo. Ang tao nga dili magpabilin kanako, kinsa man ni si Kristo, wala mo ingon ang bersikulo nga ang tao nga magpabilin sa Israel, wala mo ingon mga kaigsunan. Ang tao nga dili magpabilin kang Kristo, igasalibay siya sama sa sanga nga malaya, og ang sanga pamuniton og igaitsa ngadto sa kalayo og mga sunog sila. Mo na nga atong ikorik ang inyong mga pagtulunan kining iglesia sa Dios, no? Dili mao ang inyong pagsabot sa mga bersikulo. Walay kaluwasan gikan sa Israel mga kaigsunan, kaluwasan gikan ra sa Dios. Ang Israel wasunon ra pud sa Dios sama kanatong mga hintel. Mauna siya mga kaigsunan, og hinaot pa nga imong nasabtan kining maong bersikulo nga inyong ginatun-an. Kung dili mo makasabot, pagduol mo sa mga taong mao mo explain ni ini mga igsoon. Bosa, ako tamong ibalik kang Brother Bibil. Okay, salamat Brother Wino. Nasabtan nato og maayo mga kaigsuonan. Actually kani siya reaksyon ra man gud siya sa ato ang gitubag niadtong unang Domingo. Okay, atong kitaon sa dinhi ang kining point nganhi kanang moingon nga wala mo'y kaluwasan. Gitudlo ba na siya sa Biblia mga kaigsuonan nga manghukom ta? Okay, Roma 2 bersikulo 1. Ingon siya dire, busa bisag kinsa ka pa, wala kagayoy katarungan nga maghukom sa uban. Moingon ganita mga kaigsuonan nga wagod mo'y kaluwasan bisan pag-unsaon ninyo og paningkamot nganha. Ang atong gituboy sa atong programa mga kaigsuonan, ang mahitungod lang gyud sa na-record sa Biblia.
Ang kabubuton sa Dios muna ang sigihan nato nga ri og tuboy kung nakabantay mo. More on discuss me mahitungod sa sugo kay mao kini siya ang gituboy. Dili gud mo makabati nganha nga bisan pa og unsa ang inyohang tinuohan nya manghukumi nga kamera ang maluwas unya kamo dili. Kay kung ingon ana ang amo ang argumento nagkapoy-kapoy lang mi og wali nga ri kay kamera man pud di ay ang maluwas. Ug moingon pud ta nga ang kaluwasan tuara pod sa Israel nagkapoy-kapoy ra pud tag simba-simba dirhi ni armatas nabal nagpuyo. Ang punto mao mga kaigsuonan nga ang kaluwasan sumala pa sa Tito 2 bersikulo 11 ngadto sa 12 sa gibasa ni Brother Winnie alang kana sa tanan nga mga katawan. Apan ang problema wala diha sa manluluwas kundili naa diha sa luwasonon tungod kay ang tao dili siya mudawat mga kaigsuonan. Atong padayonan busa bisag kinsa ka pa wala kagayoy katarungan may balita Biblia ni siya nga maghukom sa uban kay kun maghukom ka sa uban apan nagbuhat ka usab sa ilang ginabuhat gihukman mo ang imong kaugalingon. Ang tinuod nga nadugtong sa Dios, katawhan sa Dios, iglesia sa Dios, dili makita nimo ang kinaiya kung tinuod man na sila nga nang hukom sa uban mga kaigsuonan. Kay ngano man ang Dios lang mao ang maghukom. Sumala pa sa bersikulo nga atong gipangbasa dinhi. Og wala tay katungod nga mo overpower mga kaigsuonan. Tungod kay ang Dios lamang sumala pa sa Tito 2:13 nga nagapaabot sa atong bulahan nga paglaom si Kristo ang Dios nga mao ang manluluwas mga kaigsuonan. Karon kini bang pagkadugtong ngadto kang Ginoong Hesus lig-on ba ni siya nga argumento mga kaigsuonan? Kana bang makabasa pud ta sa ato ang label sa ato ang simbahan? Dili na siya lig-on nga argumento kung ato siyang kitaon siya dinha. Okay. Ingon diha sumala pa sa Salmo 143 bersikulo 10. Tudloi ako sa pagbuhat sa imong kabubuton o Dios ko. Ang akong ingon siya tudloi ako sa pagbuhat sa imong kabubuton kay ikaw mao ang akong Dios. Unsa kuno? Sumala pa sa Salmo 143 bersikulo 10. Miingon salmista David, tudloi ako sa pagbuhat sa imong kabubuton. Okay. Dili porke mga kaigsuonan ingon siya, kay dili ang nagpatalinghog sa kasuguan maoy matarong atubangan sa Dios, kun dili ang nagtuman sa kasuguan. Maghisgot gani ka og matarong atubangan sa Dios, nagkalugan nga diha giprove ang imong ipasukad dinha sa kabubuton sa Dios mga kaigsuonan. Karon unsa may gihisgotan dinhi sumala pa sa unang Juan 5 bersikulo 3. Unang Juan 5 bersikulo 3. Kay ang matuod nga paghigugma alang sa Dios, gugma na pod ang gihisgotan, mao kini nga pagabantayan ta ang iyahang kasuguan. Mao ni siya ang sukdanan, barometro sa paylain nga termino dinha. Ang kabubuton sa Dios ang pagtuman sa iyahang sugo ug diha sa sugo imong ipakita ang imuhang gugma. Kay ang tinuod nga iglesia sa Dios akong balikon, dili nila kinaiya ang pagpanghukom. Ang atong discuss nga re, ang makasala maimperno unya ang matarong kuhaon sa Dios unang Tesalonica 4:17. Wala may magahimo sa paghukom mga kaigsuonan kay ang Dios lang ang maghukom. Okay, ang akong number 0926-125-4656. Pwede mo text mga kaigsuonan. Kung na mo'y reaksyon and contribution, ihatag ko kamo sa sunod nga mo istorya. Salamat kaayo Brother Bibil sa tin-aw na kaayo nga pagpahayag sa maong pangutana mga igsoon. Ato nang nasabtan og klaro ang gisulti sa Biblia kung unsa jud ang tinuod. Ang Dios mo'y tinugdan sa kaluwasan mao nga kakita nga dunay pagtuo kang Kristo
makabaton usab sa kaluwasan kung kita nagatuo og atong gidawat si Kristo nga mo'y atong manluluwas. Karon mga kaigsuonan, ato naman gyud ning nasabtan ang mao nga ilang komentaryo mungarita sa laing bahin sa doktrina nga gitudlo sa Biblia. Ang Iglesia sa Dios gitawag po ni siya og katawhan sa Dios. Sumala pa diha sa ilang gibasa sa unang Tesalonica 2:14, Iglesia sa Dios og naghisgot pod og katawhan nga balaan. O kining katawhan nga balaan mga kaigsuonan diha sa pinadiyag 14:12, ani ini ang agdas sa mga balaan sa mga nagtuman sa sugo sa Dios og sa tinuohan ni Hesus. Sa ato pa kining mga tao nga gitawag og mga balaan o mga katawhan balaan nagtuman ni sa sugo sa Dios. O dunay gisulti ang Biblia magigsunan mato pa ni Apostol Pablo nga wala kini itudlo sa nagdala sa ngalan nga Iglesia sa Dios. Siguro kumo kay ang ilahang relihiyon, ang ilang pangalan sa ilang relihiyon mabasa man nga Iglesia sa Dios diha sa Biblia, nagtuo ni sila nga kaning mao ni sila ang nasumpay didto sa Israel. Dili na mo ang pag-ila mga kaigsuonan sa matuod nga iglesia nga kung mabasa ang imuhang relihiyon diha sa Biblia mo claim dayon ka nga kamo na mo itinuod, dili na mao nga kaigsuonan tungod kay wala diha sa ngalan ang pag-ila sa matuod nga iglesia. Gani kung imong basahon Isaias 8:16 nga ang silyo sa iyahang mga katawhan o mga tinun-an mao ang kasuguan mga kaigsuonan. Kita nga nagsunod sa tibuok nga kasuguan sa Dios o kining katawhan sa Dios mga kaigsuonan mato pa ni Apostol Pablo, nagtudlo si Apostol Pablo nga ang katawhan ang ilang nga puloy-anan muadto og langit, samtang kining nag-angkon nga iglesia sa Dios wala man nagtudlo nga ang katawhan nga luwason sa Dios muadto og langit, ila maning gilikyan mga kaigsuonan nga doktrina sa Biblia. Gani dinhi si Kristo nga mo'y tinubdan sa kaluwasan, nag-ingon man dinhi sa unang Tesalonica 4:16 ug 17, kay ang Ginoo gayud mao ang mananaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga nulunda og sa tingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muunas pagpamangon. Bersikulo 17, og kita nga mga buhi pa nga nahabilin paggasakgawon ngadto sa panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan, og sa ingon niini kita makig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. So rin imong makita magisunan nga kining Kristo nga mooy tinubdan sa kaluwasan, nagtudlo nga ang tanan nga katawhan nga dunay pagtuo, nga kini nga pagtuo nagatuman sa kasuguan, iyahang nga pagadadon ngadto sa langit og makig-uban kaniya sa tanang kapanahonan. Og mao ni siya gitudlo ni Apostol Pablo dinhi sa Pilipos kapitulo 3 bersikulo 20. Apan kita mga lumulupyo sa langit, o gikan niini atong ginapaabot ang manluluwas ang Ginoong Hesukristo. O giklaro dinhi ni Apostol Pablo makigsunan nga kita di ay kuno mga lumulupyo sa langit, samtang kamo diha nagtudlo nga naara sa yuta. Unya si Apostol Pablo nagtudlo nga mga mulumupyo ta sa langit, ang atong puloy-anan tuwa sa langit, dili ning yutaa makigsuonan kay sunugon manis Ginoo. Sumalapas Isaias 9:19 nga ang yuta sunugon og ang katawhan isugnod. So klaro makigsuonan og nya dinhi sa kining pinadayag gisulti ni Juan dinhi sa kapitulo 11 bersikulo 12 nagingon, unya dadungog sa duha ka trumpeta ang singgit gikan sa langit nga nagingon, saka kamo ngari og mikayab sila ngadto sa langit sakay sa mga panganod, samtang nagtan-aw kanila ang ilang mga kaaway. So giklaro dinhi mga kaigsuonan sa Biblia nga gisultihan sila nga pasak-on ta ngadtog langit. Og unya kining mga tawo nga dili moadtog langit makigsunan maoy nahabilin og nya gisultihan dinhi, gisgutan dinhi nga nanagtan-aw ang ilang mga kaaway. Sa ato pa kining mga tawo nga nagtudlo nga dinhi ras yuta mga kigsuonan, gisgutan sa Biblia nga mga kaaway di ay ni Kristo nga nagtan-aw nga ang katawhan sa Dios gisapwang paingon sa langit mga kaigsuonan. Nya dinhi sa kining gipadayag
sa 19 bersikulo 1 giklaro man din ni Kristo ani Juan 1 nagingon, tapos niini nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa dakong panon sa katawhan didto sa langit nga nagingon, dayga ang Dios ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. So dinhi ato makita magigsunan nga kining Kristo nga tinubdan sa kaluwasan nagtudlo nga ang katawhan nga maluwas adto mopuyo og langit. Busa inyong nadungog og nabati kung kinsay ato nga pagatuuhan kinibang nahisulat sa Biblia o kinibang ilang pagpanudlo sa ilahang pagpanulti nga kuno dili sila mangadtog langit kay dinhira sila sa yuta. Dakong sayop mga kigsuonan kung ato nga subayon ang nahisulat sa balaan nga kasulatan. Ihatag tamo kang Brother Winnie. Okay, salamat kayo Brother Redin. Nini nga bahin mga kigsuonan atong ipadayon sa makadiyot ang atong pagtuon. Kaganina atong gisgutan nga nothing in the Bible nga nagahisgot nga ang kaluwasan makuha nato sa Israel. No, wala. Ang kaluwasan makuha nato sa Dios tungod kay ang Israel need pud nila ang kaluwasan. Gani nasuko ang Dios sa ila, Amos kapitulo 3 1 ug 2, no? Bisan pag pinili sila nga katawhan pero nakigbatok ang Dios sa ila. Karon kung atong tan-awon mga kaigsunan ug kinsa kining mga nadugtong. Mingon ba ang balaang kasulatan nga kinahanglan kita makigdugtong adto sa Israel aron kita makabaton sa kaluwasan? Munay gi pasabot ba sa atong texter mga kaigsunan sa Roma 11 bersikulo 17, no? Ang giingon dinhi nga punuan sa olibo mga kaigsunan, si Kristo na ang gipasabot, no? Siya ang kuan sa paras, no? Unya mga markot gingadto sa kuan punuan. Wala mo ingon ang bersikulo mga kaigsunan, labi na gyud kung atong tan-awon ang Episo 1:4 unya laktaw sa 11, wala mo ingon nga gipili kita sa Israel, kundi gipili kita sa Dios mga kaigsunan. Pinaagi kang Kristo. Ang kaluwasan nato, ang pagpakigdugtong nato aron makabaton tag kaluwasan naa kang Kristo, dili sa Israel mga kaigsunan. Kay gani nagisgutan ang Israel, meaning anang Israel, spiritual Israel, katawhan sa Dios, Galatia 6:16, dili siya literal nga rasa sa kuan. Dili siya literal nga nationality nga gisgutan sa balaang kasulatan. Ang giingon dinhi mga kaigsunan sa Biblia, unsay kalabutan nato, no? Kang Kristo mga kaigsunan, no? Giisip kitang matarong diha kaniya sa dihang si Kristo nagpakamatay. Sumalas Galatia 2 bersikulo 17. Wala mo ingon nga giisip kitang matarong diha sa Israel, no? Dili mga kaigsunan, busa kining atong pagtuon sa balaang kasulatan kinahanglan ayuhon nato mga igsuon. Aron atong masabtan, masabwag nato ang kamatuoran sa mga nagapaminaw tungod kay kang concern pud ta sa maminaw mga kaigsunan tungod kay nagakinahanglan pud na sila sa kamatuoran. Mao na siya mga igsuon nga ang gipasabot sa balaang kasulatan nga ang kaluwasan makita lamang nato diha kang Kristo kung kita nahiusa diha kaniya mga igsuon. No? Nahiusa kita kaniya, unya kinahanglan nga makigambit pud ta sa iyang mga kasakit. Roma 8 bersikulo 17, kung unsay kasakit nga nahiaguma ni Kristo sa kalibutan, no? Ang iya atong una literal, ang ato karon high-tech naman nga mga kasakit nga atong atong gibati karon mga igsoon tungod kay niya naman ta sa high-tech generation sa new era nga atong gikinabuhian sa kalibutan karon mga igsoon. Unya giluwas ta ni Kristo pinaagi sa bautismo mga igsoon, gilubong ta pinaagi sa iyang ngalan, Roma 6 bersikulo 4. Wala mo ingon ang Biblia nga gilubong kita pinaagi sa ngalan sa Israel, no? Mo na dako kayong diferensya mga kaigsuonan. Kung mamili na lang mangganing mo og angayan pasakupan nga simbahan, pamili mo ni adtong simbahan nga makasaysay sa matuod nga kahulugan sa bersikulo, no? Dili kay mamili mo tan-awon lang ninyo ang ngalan unya ang sulod diha sa maong simbahan na nudlo og mga dili insaktong pagsabot sa balaang kasulatan. Kung imong tan-awon mga kaigsunan ang
Unang Timoteo 2 versikulo 4, ang Dios nagahandom gayod nga ang tanang tao maluwas o makaila sa kamatuoran. Kinsa may gipasabot nga gusto niyang ang mga tao makaila sa kamatuoran? Makaila ang mga tao kang Kristo, kay si Kristo man ang kamatuoran. Juan kapitulo 14 versikulo 6. Maingon man ang kasuguan kamatuoran, Salmo 119:142. Bot ipasabot mga igsuon, wala sila magkabulag. Mao nay gusto dinhi nga gusto niya nga maluwas ang tanang tao, makailas pag-ilas kamatuoran, aron ang tao mga kaigsunan mahiusa diha kang Ginoong Hesukristo, no? Mahiusa diha kang Kristo og maghari uban kaniya sa panahon unya nga umaabot sumalas Efeso 2 versikulo 6. Mao na mga igsuon nga kining mga bersikulo nga gisend sa atong higala, no? Nga nigamit pas unang Tesalonica 4 versikulo 5, mahitungod sa mga hintil nga walay kaluwasan. Sa una walay kaluwasan, apan sa dihang miabot si Kristo kay gihigugma man sa Dios ang mga tao kalibutan, nakabaton nagkaluwasan ang mga hintil mga kaigsuunan. Pinaagi kang Kristo, gitangtang na niya ang giingon nga gipili ang Israel, gibungkag niya ang pagkapinili, no, sa Israel mga kaigsuunan, o giparihan na niya pagtagad ang Israel ug ang mga hintil sumala sa bersikulo 15 sa Efeso kapitulo 2. Mo na nga ato ning hinuklugan mga kaigsuunan nga dili ta magbuhat og kaugalingon natong konklusyon aron mo pahaom sa atong pagtulunan nga dili insakto. Kinahanglan atong saktuhon mga kaigsunan tungod kay ang nakasalalay dinhi mga igsuon kining kamatuoran. Atong hinumduman ang Juan 8 versikulo 32 nga nagahisgot nga kining kamatuoran mao ni maghatag kanimog kagawasan. Naot pa kining atong higala nga nangutana, iyang masabtan ang iyang mga bersikulo nga iyang gigamit aron makalingkawas siya, no, sa dakong bakak. Unya iyang masabtan ang kamatuoran diin nga gihuptan lamang kini sa simbahan nga Seventh-day Adventist mga igsuon nga nagtudlo sa insaktong mga konseptos Biblia o sa mga konteksto sa gipasabot sa balaang kasulatan. Naingon ana mga kaigsuonan, busa kung imong tan-awon ang Biblia mga igsuon, kinahanglan nga atong patubuon ang atong mga kaugalingon ug magmalig-on kita diha kang Kristo. Wala mo ingon ang Efeso 4 versikulo 16, motubo ta diha sa Israel ug palig-onon natong atong pagkigdugtong sa Israel. Ang Israel walay kalabutan sa kaluwasan mga kaigsuonan nga atong maangkon. Ang Israel luwasonon sab sama sa ato, og kita mga kaigsunan kung atong literal nga nasod mao gihapon, no? Mao ang kahimtang nato og ang mga Hudyo. Kay ang mga Hudyo dili usab matinumanon sa kabalauran sa Dios. Gani naunay ra pod sa Amos 3 versikulo 1 ug 2 nga ang Dios nakigbatok gyud sa Israel tungod sa ilang pagkamasinupakon. Wala naman tay panahon mga kaigsunan ug hinaot pa nga nasabtan ninyo ang mga butang atong gisgutan agig tubag sa mga pangutana ug mga komentaryo sa nangagi natong program niadtong Domingo. Magampo ta. Amahan namo nga balaan nga nakas kay tas-an sa mga langit. Salamat sa higayon nga imong gihatag kanamo. Hinaot pa nga ang mga pulong nga among natun-an mulamdag kini sa hunahuna kasing-kasing sa mga nagapaminaw ug makaabli kini sa ilang pagsabot nga ang mga butang alang sa kaayuhan sa among mga kaluwasan sa matag usa kanamo. Nasayod kami o Dios nga nagapatalinghog ka ug hinaot pa nga ikaw magapanalangin kanila nga nagapaminaw man nga ri kanamo. Ngani sa radio station magapanalangin ka usab. Mulambo pa kini aron padayunon sa paggamit alang sa pagsangyaw sa maayong balita. Pasayloa kami sa mga sala amo ning laumang madawat sa ngalan ni Ginoong Hesukristo manakukang manluluwas. Amen. Daghan ang nagkalangay sa ilang siguro kalimutan.